panaghugbong sa mga batid sa produksyon sa drama sa kahanginan. Namugna kining sugilanon. Mahulag way nato karon. Ang minatay ug hadlok sa katawhan nga nakasakti niining daw dili katuo ang panghitabo ug makalilisan na talan-awon sa kalangitan nga gituoang man ang timailhan nga nakaduol na gayud ang katapusan sa kalibutan. Ang RMN drama, mga hastausab sa pagdalit kaninyo ning pinalahi nga sugilanon. Tungod sa maong hitabo, nagkainit ug mas nagkainit na karon ang tensyon tali sa duha ka labing kamhanang mga nasod, ang Russia ug Amerika, nga gikabalakan nga mamahimong hinungdan nga muulbo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Sa padayon nga rescue and retrieval operations, mas nakadaghan ang hikablagang patay. Human may puso ang pinakakusog ng bagyo o human masinati sa miaging mga adlaw ang labing makusog na lino nga sukat-basukan. Wa pa masinati sa kalibutan. Gipadayag, Kapitulo 13, Tudling 16 ngadto sa 18. Ipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang mga tao, inila o dili inila, dato o kabus, ulipon o dili ulipon diha sa tuo nilang kamot o agtang. Way makapamalit o makapamaligya gawas niya itong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo. Sa labtonon kini, ang maalam makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap. Ang numero ni ini, 666. Kung tinuod nga mahal sa Diyos ang iyang katawan, Father Nestor, nga nung mitugot man siya nga mao kini ang may tabo ug atong dagatan. Tungod sa nagkagabi ng kasalanan sa katawan, Rami, sa pagkamasinupakon sa kasuguan, ug suwa pag-ila sa Diyos nga labing gamhanan, apan dili na kini katingadan, kay gipadayag na kinigdaan sa atong Ginoong Hesukristo, kang San Juan Evangelista, libuan na katuig, gikan sa kasaysayan. Ang gipadayag. Ang gipadayag. Ngayon bang kadlukan ang umaabot? Unsa kaligunan mo pagtuo o pagsalig sa labing gamhanan o buhi na Diyos? Dili magkinimatay o di mahilo ka pa sa naisulat ng daan o gumaabot pang magkalilisan na mahitabo sa kalibutan. Ang gipadayag, gibugna alang sa kalingawan, uban ang pamasin nga maghatag og pagtulutan, apan dili aron paghatag og kahadlok sa katawan. Sa panuwat sa ubos ninyong igsuon, Glenn Pino. Direksyon, Dino Birungan Eliseo. Spinner, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Garing. Technician, Lloyd Gabiana. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Hibawi, nga bisan unsa pang ato estado sa kinabuhi ning kalibutan. Bisan unsa pa man ang atong binuhatan, tumong o katuyuan, walay malilong nining tanan, kay nagkita man kini sa Dios nga labing gamhanan. Ug karon, ani ang lang sumpay na itong sugilanon sa kahanginan, ang gipadayag. Ug iya gani nga gisaligan o gidayeg kapahin di ay sa samang pundok. Unsa kay iyang mation, madam? Unsa man kay mamahimon niyang reaksyon labot niini? Unsa man ka, Madam Hilary? Mahimong wasayra ni Rami ang kamatuoran, Chio. Apan dili yun na niya mapamatuntan. Madam,
Ginoo, daghan kayong salamat sa imong gugmaw kayo. Sa imong paghalad sa imong kinabuhi alang sa among kaluwasan. Bisan dili kami takos tungod sa among pagkamakasasa. Salamat usab kayo, Ginoo, sa mga pagsuway o sa tanang mga hagit sa kinabuhi. Itugot nga magtugang utag yung tanan sa among kalingon ni Sheila, ni Mami Larry, ug sa tanan na mga kaprentihan o kikalaan. Sa among pagtuo ug pagsalig kanimo, nga ikaw maghari unta diri sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi, aron mahimo kaming angayan sa imong gisaad nga kaluwasan. Ayaw intawon itugot, Ginoo, nga mahimuwag kami kanimo. Giyahi kami sa kanunay. Ilabi na sa mga padayon nga pagpakigdesog sa tanan nga mga hagit sa kinabuhi. Ako usab nga giapil sa pagampo, Ginoo, ang among mga kigsunan nga nagkinahanglan sa imong parabang, sa imong kaluoy. Ilabi na ang mga masakiton. Ug dingon man ang among mga kaigsunan nga nahuyang ug nawad-an na sa pagtuo. Ihatag kanila ang kadasig, Ginoo, sa tumang pagpaubos. Ako usab nga ihangyo kanimo, Ginoo, nga mulutaw na unta ang kamatuuran bahin sa paggawa ni JR nga among anak ni Sheila ug sa tanang mga pasahero sa Boeing 737 flight P117. Kung sa magdali ang kamatuuran, madawat na mo sa tumang pagpaubos. Hatagi kami og sign, Ginoo, alang sa kahingpitan sa kalinaw sa among hunahuna ni Sheila. Kini akong ipanghayo. Pinaagi ni Ginoong Jesucristo ng imong anak. Kinsa nahiusa kanimo uban sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kanturan, uban sa pangalihan ni Mama Mary. Amen. Ginoo, nasayod ka kulon sa ang mga kahuyang ni Rami. Wa mi mahimo, Ginoo, kung wa ka. Hatagi mi kaligon si Rami sa tanang panahon. Labi na sa mga pagsuway o umaabot pa mga pagsuway sa kinabuhi. Giyahin mi sa tanang mga butang, Ginoo, aron mahimo kami magmasinugtanon sa tanang panahon kung unsa ang imong kapubuton. Hungaon ta, malimtanan ni Rami sa hingpit ang mga butat nga iyang gihimo kani, aron hingpit din magmalinaon. Amen. Salamat gyud kayo ninyong magtiayon, Rami, Sheila, sa inyong pagtambong sa pagsaulog nako sa misa ug sa kantidad nga inyong donasyon o gihalad sa atong simbahan. Kalanon sa itong kalagang pagtambong sa misa, Father Nestor. Labi na ang pagkalawat sa lawas ug dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Mao gina, Father. O bayan sa kantidad nga mong gi-share, gamay naman kaya ng kantidara kung among pintahon mga blessings o grasya nga among nadawat ikan sa Ginoo. Pasalamat siyang kaayo. Amo lang giwali kaniya, Father, ang bunga sa iyang pagka magyatagon. Panalanginan og ubanan na kamo kanunay sa Ginoo sa tanan ninyo mga endeavor sa kinabuhi, Rami, Sheila. Salamat, Father. Apil ka sa among mapag-ampo, Father Nestor. Mo ka na, Father.
Mao ka na'y pinaka-importante nga mag-inampu ay kita. Kailahi na kayo ang dagan karon sa panahon. Idara na ang kalibutan. Og ingnuntang anaan kita karon sa panahon nga kung pabugatan das pagsabot, naningil na kini sa linugdangan sa mga binuhatan sa katawan. Labi na sa mga butang nga supak sa kabubuton sa Ginoo. Kay karon sa panahon ang tao may pagtuo man tuod sa Ginoo, but taken for granted na kini. Halos walay panahon ng tao sa pag-ampo kay busy sa daghang mga butang. Gusto ka, good Father. Busy ang mga tao sa panginabuhi. Nabisa na lang gani sa hamubo nga pag-ampo. Di gid makagayan para sa Ginoo. Even sa adlaw sa Ginoo, during Sundays, tako na kikilainan garon kaysa kaniadto. So anong panahon magsugwa ka mga tao sa simbahan. Pila karon may mga simbahan nga hapit dili gani mapuno. Madaghan man ang takain tao. Sabi ni Godini sa syudad. Di lang tungo sa busy sa tao sa panginabuhi. But sa mga kahilayan usab sila. Mausab ka na yung mga busy usab kaayo ang mga tao sa pagpaninguha, sa pagsatisfy sa tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Pinagi sa kalingawan o mga butang nga das modernong panahon. Ilabi na gyud diha sa internet nga gigamit sa dautan aron malayo gyud ang tao sa Ginoo. Gusto gyud kayo ang inyong gipanulti, Rami, Sheila. Muna akong giingon nga importante gyud nga mag-inampuay kita. Dili lang para sa mga miyembro sa atong pamilya o mga kaigalaan sa atong mga minahal sa kinabuhi. Lakip na usab ang katawhan sa tibuok kalibutan. Ug may nungdan usab kayo ang pagrosaryo diha sa matag pamilya. Kay mao man kini nga atong hinagiban batok sa bisan unsang litag sa dautan nga naghatag gyud og hulga diha sa pamilya. Ug dili kay kanalang ang pagrosaryo ug ang personal prayer kanato mao ang direct line nato sa Ginoo, labi na gyud in the midst of crisis. Uban usab sa pangaliya sa atong langit ng inahan nga si Mama Mary sa iyang pagpangama o pag-ampo alang kanato. Nalibot ko kung article baka itong akong nabasa o testimony sa sakapari nga hadlok yung kayong yawa sa rosary. Mao ka na'y rason nga gikontrahan si Mama Mary nga nausay atong mga kaigsuunan nga supak niya. Nga batok niya nga wa lang siya masayod nga si Mama Mary matuod nga inahan. Dili lang sa atong Ginoong Hesukristo, but kanato usab nga mga tinubos sa atong Ginoo. Wa na to ang puwi si Mama Mary. Naghangyo lang kita kaniya sa iyang pagpangama ug ang pagampo para nato. Kay duol man siya sa kasing-kasing sa atong Ginoong Hesukristo nga atong manunubos ug Ginoo. Nagiging dagan nun sa panahon. Daghan na kayo mga panghitabo nga makaingon witata nga hapit na gud tingali mo balik ang Ginoo. Tungod sa mga kalamidad, ang natural and man-made disasters karon nga nasinati sa kalibutan o even worse, tali sa nakalain-laing mga nasod. Immorality. Nga mura bitag ang sa kay daghan kayo ang naghimo murag i-consider nila nga dili sayo. Tinod ka na sila. Huwag mo ka na'y pinagkasubong nga kabaturan ng mga panahon na karon. Huwag decide ka ba nga ang mga katalagman nga nasinati karon sa kalibutan? Gusto ka itong imong giingon ka ganina nga man-made kay gawas nga high-tech na kaayo ang kalibutan. Ang iyang ka-high-tech gigamit na sa gahom sa kangitgit aron sa pagpuo sa katawan sa Ginoo. Gusto mo na mo ipasabot? Kini mga kalamidad karon, kini mga panghitabo karon nga dili na masabot nga dagan sa panahon. Kini mga unusual gi kaayo nga kausaban sa panahon. Ang grabe ng kainit og inguman ang kabugnaw nga masinati sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Mostly sa pagkakaroon, base sa akong gihimo research, mahimo na kini sa tao tungod sa mga moderno na usab nga mga kaymanan. May mga bagyo na gani nga man-made.
Even nga linog ang mga phenomenon nga kanito dihara na to makita sa mga movies. But nowadays, this present time, di na kani imposible. O kabahin kani sa termino nga ilang giingon nga weather modification. Abi ko ba, nihunong ko na sputang akong gibaod ni mo. Oh, sila. Di matingalin ani mo angay nga ikalainhan. Kabahin ka na sa akong hisayran ka niya ito. Apan karoon lang ko magkasulti mo. Basta, nara ni Murang. Ayaw lang yun niya pagmahay ko nun sa'y mahimong linugdangan sa taran. Ayaw lang yun niya. Palagi di ay si Daisila dong. Unya ikaw, pasag mukaon. Pagpugnaw ng sa boss, putsero nga akong giluto. Sige lang, nang lusing. Tingaligwa pa tingali sa gutuma. Ay, nagka-problema na po mo dong. Morag seryoso manggutong naong ni Daisila pag-abot ninyo ganiha dinis bahay. Unya na lang ko mukhaon ng lasing. Total, wap sa kabati ang kagutom. Ay, sigurado ka dong ha. Dili ba ikaw may nag-ingon nga magputsiro ko para... Ariyo na ako si sila sa kwarto lang. Uy. Naunsa naman sab ni sila? Unsa naman sab kahailang problema? Kung unsa may ipanulti ni Rami ni Moshela, wa kay angay kabalakan. Kay ang iyang mga gipanulti ni mo bunga lang sa mga hunauna sa mga content writer diya sa internet. Wa gid kini ka matuoran. Ay ba ka na bayarong panahona? Kami kata pag ay mga fake news, ang mga disinformations, particularly diya sa internet. Ug gamay ka ang butanga na tinuton ta kini mo. I'm sorry, Mami. Ang ako nga babalakam ko niya. Di pagkaingon ako nagpadayon niya po siya ito yung gihimo sa una. Ayaw kabalakan ni Rami. Kay gimonitor sana na ko siya. Thank you, Mom. Ay nagunahuna Naghuwat lang ko kuno si angay makaayo sa akong anak. Sa ato pa, Madam Hilary, daghan na gid kayo ug naibawaan si Rami. Unsa may gamit siya na ibawaan Gio, kung dili kini niya mapamatunan, dili ba? Mausab. O gawas pa. Bisag masayran pa sa akong anak ang tanan, may mahimo pa ba siya? Mas pa yung motibo kung dili kini ba connect sa mga buta nga interesado siya? Kung mo connect sa hinungdan sa pagkamising sa ilang anak ni Sheila, Madam. Gusto ka, Gio. Pagpila nakatuig ang milabay. Nakadawat na sila si Sheila o Rami nga wa na si JR nga ilang anak o akong apo.
Unsa man ko. Mutong ang gabi na hapit. Wapag ko makatog. Ganiharan nagkatog si Sheila. Pero ako, walang yapon bati ang tuka. Ugwasag ko makasabot kong gibati. Gilas kayo ang akong paminaw. Murawag. Oh, may nanawag. Kinsa mga kining nanawag nalaw na making gabi. Oh, number. Ugway nga nagka-register. Ako tubag ko na. Hello? Hello, Daddy? JR? Ikaw? Buhay ka? Buhay ka, anak? Kasama at ang alain pa mga sumpay ni pinalahi o labing bagong sugilanon sa kanginan. Ang Kipadaya. Si Walter Glenn Pino. Direksyon, Inday Bambina. Musical effects, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Bangis Garing. Recording engineer, Lloyd Gabiana. Ang susunod ngayon, nakasalamat inyong pagpaminaw. Tatak RMN.